paglabi. Ikaduha, dili makatagbaw sa tao ang edukasyon. Ikatulo, dili makatagbaw sa tao ang kalipayan. Ikaupat, dili sa makatagbaw sa tao ang kalampusan. Kay ngano man, wala pa man ta makaila sa plano sa Dios. Duna day plano ang Dios, o kining plano nga ginganlan kini sa Biblia og pamatigayon sa Dios. Ang pamatigayon sa Dios maulang ang tibok plano sa Dios alang sa tawo. Nagsaysay kini sa gigikanan ug dangatanan sa tawo, maingon man sa sa kahulugan sa pagkabuhi niya. Aron nangyoon mo namon nabuksan ninyo ang inyong kasing-kasing aron makasabot sa pamatigayon sa Dios, makaamgo sa tuyo sa tawo. Una, duna di ay dagway sa Dios ang tawo. Giingnan ta sa Henesis 1:26. Og niingon ang Dios, buhaton nato ang tawo sa atong dagway, sigon sa pagkasama nato. Lahi di ang pagbuhat sa Dios sa tawo, sa pagbuhat niya sa tanang ubang butang. Gibuhat niya ang tawo sa kaugalingon niyang dagway. Gibuhat ang gwanti sa tuyo nga kasudlan kini sa kamot. Maingon man sab gibuhat ang tawo sa tuyo nga kasudlan siya sa Dios. Usa di ay kasudlanan ang tawo. Giingnan ta sa Roma 9:23 ngadto 24. Aron ikapaila sa Dios ang kadagaya sa iyang himaya, nganha sa mga sudlanang gikaluy-an bisan kita. Mga sudlanan di ay ta sa Dios. Gusto sa Dios nga mahimo siyang sulod nato. Maingon nga gibuhat ang botelya aron kasudlag tubig, gibuhat sabta aron kasudlag Dios. Mo day nga dili katingad-an kanato nga dili makatagbo natong kahibalo, bahandi, kalipayan o kalampusan. Kay gibuhat di ay ta aron kasudlag Dios. Ikatulo, ang mga bahin sa tawo. Duna di ay tulo ka bahin ang tawo. Giingnan ta sa unang Tesalonica 5:23. Hingpit untang maampingan ang inyong espiritu ug kalag ug lawas. Ang lawas maura ang pisikal nga lawas nga iya sa lawas ng kalibutan nga mukontak sa mga butang sa material nga ginsakpan ug maoy labing taphaw nga bahin. Ikaduha, ang kalag mao ang galamhan sa salabutan nga iya sa sikoloyanhong kalibutan, mukontak sa mga butang sa ginsakpan sa salabutan ug mas dalom na kining bahina. Ikatulo, ang espiritu maoy kinahiladmang bahin sa tawo nga iya sa espirituhanong kalibutan ug mukontak sa mga butang sa Dios. Alang sa problema sa lawas mahimo tang makikontak sa doktor. Alang sa problema sa salabutan mahimo tang makikontak sa psychiatrist. Apan ang Dios ray makasulbad sa problema sa espiritu. Ikaapat, ang pamatigayon sa Dios. Buti ang Dios nga mosulod sa espiritu sa tawo aron mahimo niyang sulod og katagbawan. Mao day kini ang tuyo sa pagkabuhi sa tawo. Wala ra day ta buhata aron sudlan lang pagkaon ang atong tiyan o sudlan bag kahibalo ang atong tiyan. Apan gibuhat day ta aron kasudlag Dios ang atong espiritu. Apan dunay unang nakasulod nin hinato mao ang sala. Ang sala po ng hinungdan, nganong mabuhat og sala ang tawo. Apan kini dili na problema pa kay ang atong Dios niagi na siya kahikayan or process og ihatag nako sa brother ang pagpadayon.